Struggling again? Same here. Pero padayon ta. Kung feeling nimo naglisod ka karong panahon na, kay feeling nimo ay something nga kulang sa imong kaugalingon nga kinahanglan pang i-improve. Gusto kag more success imong kinabuhi pero feeling nimo kulang ang imong success. Ay kabala ka na kay daghan ta. Pero kabalo ba ka nga kaning atong paglisod-lisod karon dapat kang malipay? Ano man, kanaan na siya opposite, no? So may opposite sa paglisod-lisod. Ang opposite ana is success, no? Ako'y nabasahan nga libro nga kung gusto gyud kag success, kinahanglan nga moagi ka og kalisod. Kay ang balos ana niya kay dako bugay nga success, no? Uto ka na. For example, kanang kung sa imong pag-eskwela karon naglisod kag pag-aayo, grabe yung challenge, dagan kaayong mga sitwasyon sa imong kinabuhi nga naglisod ka, kanang mga assignments, mga projects, mga deadlines nga ginabuhat sa imong sa inyong eskwelahan, no? Pero nagpadayon gyud kung in return unsa may resulta na, no? Na ay success. Ingon pa nila kung dili po ka maglisod-lisod or kung wala kay problema, wala po is mga success nga moabot sa imuha. Kay ang problema na iatbang ang success. Pero kabalo ba mo nga nakabantay ko anang sitwasyon bitaw nga katong mga tao nga naglisod bitaw sa una, kabantay mo na may kaila nga sa unang panahon lisod kay sila, pobre kay sila, naglisod kay sila, halos maglisod sila sa eskwela, ang uban nag-working na lang gali. Pero kanang mga tawhana ang naka-experience o grabe nga kalisod, grabe nga pagpakaning kamot, no? Grabe nga pagsulay nga gilabay sa ilaha. Pero kato nga mga pagsulay motoy nahimo nilang kanang kusog or nahimo nila power silang kaugalingon or experience nga nag-build sila nga mahimo silang successful. Okay, kung wala ka kasulay atong mga experience nga grabe ka lisod, dili mo ka encounter o maglisod mo ka encounter og mga problema, no? Kay the more problem nga imong masulbad, no? The more problem nga imong maagian, kung mobalik na nga problema sa imuha, murag sayo na lang nimo ba? Murag di na ka mahadlok, di ka mahadlok, matubang anang problema, kay gamay ra na ang problema compare sa imong kalisod sa una. So, muna nga mga akong but pasabot ninyo na, no? Kung naglisod man kay karon atubanga ang mga kalisod nga imong naagian, kung asang party sa imong kinabuhi nga naglisod ka, atubanga ayaw ka hadlok, padayon lang gihapon, kay posible mo unay stepping stone sa imong future success nga mahitabo, no? Kung sa imong disiplina karon naglisod ka nga mata kag alas 4 kada adlaw kay gusto ka nga daghan kaayo mahimong productive imong kinabuhi, mahimong productive, daghan kag mahimo, daghan kag matun-an, daghan kag mahimong success na ang imong future. Gusto ka nga ang future nimo dili mapasagdan, no? Kung ginabuhat nimo kada adlaw nga sayog bata alas 4, alas 5, sure gyud ko nga ang future na gwapo gyud kaayo. Kay compare nimo anang mata nga alas 9 na or alas 10. So may nahimo ana nila compare sa imuha nga ning kamot nga sayo kaayo. So syempre maabot ang panahon ng mga pagsulay sa imong kinabuhi, mga sa trabaho, sa kuan, katong mga tawo nga naka-experience og grabe ka lisod, di na sila madlok ana. In return, success ang ilang makuha. Kuha ninyo. Busa. Kung naa magali kalisod si mong kinabuhi karon dawata. Kung naa magali, kung wala magika kinipod, kung wala magikay kalisod si mong kinabuhi karon pangitag lisod-lisod. Kay mas mabalaka ka kung wala ka naglisod karon. Kay murag na something ang opposite ana, murag delikado. Walang ay pangitag challenge, no? Mangitag challenge,
ako nalisod mo gusto ng oras. Kay challenging mo kay akong ginabuhi kay tungod po daning atong gibati nga ADHD murag lisod kay i-kontrol ng atong kaugalingon. So maybe soon pa maging ani naglisod og pag-ayo karon maabot ang panahon nga napag success nga maabot sa atong ginabuhi, no? Still trying. See you tomorrow.